Maayong adlaw mga kaigsuunan, kini na usab lain natong pasundayag sa programa nga Kabilin. Karon nato nga hugna, do na tay mga naandang mugna o pamaagi nga atong tukion. Ni ako karon diri sa barangay Paknaan. Sikat kaayo nga barangay tungod kay wa ninyo mahibaw ang mga silhig dinhi abot na sa tibuok Pilipinas. Kanang silhiga ato kanang tukion karon. Kauban sa paggamit og mama dito sa barili, pagbuhat og feather duster. Uban ni ako niining atong lain na sad nga hugna sa Kabilin. Atong ikahinabi karon mga kaigsuunan si Barangay Captain Malak Soko ang nagsugod sa kooperatiba dinhi nga mo'y nagpaduso aning mga silig nga karaan na kaay nga karon manaalang gihapon kay baligya dinhi sa Paknaan. So ti'i ko kap ang background aning kooperatiba. Niyata karon sa lugar di nahimutang atong kooperatiba. Nga din ang atong gi-promote gitagaan natong focus ang produkto gyud mismo dinhi sa Paknaan sukad pa sa wa pa kumataw no nga ang silhig mao gyud among namataan og kahayag mao panginabuhian sa among mga ginikanan diri sa Paknaan. Pero kining mga siliga asa ni padong? Bisan asa lang kay do na may mutawag diri nga maipadala sa Davao, somewhere in Mindanao, somewhere in Luzon na minana only nga daghan dinhi karon sa barangay Paknaan ang nagama nining mao nga livelihood, no? So namoy kompetensya sad. Daghan ang kompetensya. Nga ginagmay. Ginagmay. Nya mo sanay atong gitan-aw karon through cooperative nga amo unta ning ma-centralize. Tanan Nga ang tanang finished product paliton unta namo dinhi sa co-op and then co-op na mo market pod outside bisag asa. Kaning silhig sa dunay daghang klase sa presyo tungod kay daghan po ni klase sa pagkabuhat. Parehaning ila karon gimahal-mahal ni tungod kay ang quality pud ani niya gihatagan pud og kanang gidugayon mas baga pud siya no unang dinhi pud sa uban nga mamuhatay barato pud ng uban tungod kay para lang mahalin lagi madali no pero dili kayo ingon ana ka lig-on no si mini ang yang quality so kani karon 30 40 depende lang. Mao ni siya sinugdangan kani siya. Isod. Anak. Paibabuan to siya o kanang puti. Nga lanot, lagom-lagom man na sa ilawom. Dayon mao nang mapikita na. Dalikyat kita karon mga kaigsuunan dito sa Libaong, Daplis Dagat, kaya atong tan-awon ang mga buli nga gipalutaw, gihumol o usa ka buwan para magawas ang fiber bunal-bunalan. Atong tan-awon ang proseso. Kining buli, mao ni ang gamiton. Pagbuhatan ng mga silhig. Actually dinhi nagsugod ang among panginabuhian dinhi gyud sa buli no. Makita nato dinhi na gagmay buli hantod mo dako ni siya nga mo salingsing ang palwa nga dagko. Kung makita nimo din nanay na dagko nga palwa. Nya kana na siyang palwa ha, putlo na siya unya i tag-ingon ana kadakon
Unya mo na siya ihumol dito sa dagat after nga kuhaan siya, panitan siya, kuhaan sa tunog, kuhaan sa panit, unya tungaon. Kinalang green pa siya. Oh, green Dili din siya siya. bulad eh. Oh, dili. Diretso na ipalutaw. Oh. Kay katong muuga na di na to pwede. Di Di na mo na magamit. to suglod na to siya. Ihumol na siya mga sa kabuan. Unya after ana medyo humukumok na, mao na to nga kuhaon anang tao diha nga ilang in-charge og kanang palpalo na, palu-paluhon aron gyud mo mura siya makatag na gyud mo gawas na gyud ang iyang fiber. Pila ba'y ma-produce nimo sa isa ka adlaw ani? Makaman ko 30 bangan mo. Ang akong laban eh, kada mahuman ko sa bangan, 9 pesos. Pama ko 30, na ako'y 270. Nya ipasa na nimo sa kooperatiba buhaton lang silhig. Kinahanglan pasa. Oh, basta yun para humok siya kaskasan ba. Dili man siya pwede kaskasan og uga kay gahi mga putol. Di ako kuno. Kagahi ba ni? Nya, anak na sad. Unsa man pagkibaw mo man na? Ilan man mo kay humok naman siya dinahon. May mahuman nimo ani sa isa ka adlaw. 100, Unya, pilay baligya ninyo. 20, 25. Kamera mo sure. So makaginansya mo. Ginan siya sa gamay. So kung na-stockholder, pilay presyo. Iyan sa namugkuan. Yes, Yes, sila gasto tanang materialis. kami gasto. Dugay na siya ka. Pag mata na kong kahiyag, dinhi na gyud ni. Sa ako gyud nahibawan ang naggama gyud tingali sa atong nasod siguro andiri gyud sa Paknaan kay. Dili ras Paknaan. Akong nahibawan sa una ang taga-amo mobiyahin man ngadto sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, Para mamaligya. para mamaligya. Aso din hira gid ini. Dinhi ra gyud ni ang original nga pabrika ning mao nga silhig.